Awang now. Kaya, ay, buhi init. Tawad pa na. Ah. Hiwa. Okay. Palua. Ano, nakuha naman na, day. Ano sama? Natiko ko. Oh, parteng meru kuya. Okay, buhi. Ayan. Yung. Dupa. Magok ba na siya mo? Tambok man. Buhi. Maragog mo charge rin no. 1 month kapin. Alam. Nasuko na. Sabi uyogon oy. Uyogon. Dupa. Pakay ka ba gusto mo? Uyogon na may kuha nga ni. O, diba? O, pirting brighta. Agoy. Suka. Busog di siguro kayo na day ba? Laira ang suka sa gatas na ko sa laktom. Pag suka sa laktom, bawa lagi nila. Nipa. Pero usa makarig dupa maka. Oh, tanday mo. Tanaw, buhi. Oh, alam eh kaya feelings. Na. Oh. Kalit na to. Sakit din yung kanina. Kuratan sa libre. Tara, gyalsa ng dokat il. Hala. Hala. Uy. Ibang tanay yun ba? Alalang sa wilak eh. Mura ba yan na sige kusi? Ang bugoy ni mo. Bugoy ka ni mo. Ganyan lang. Asa man si mong liog? Si ila daw sa bukton. Haring. La. Bantayin na uyuan. Ayo ka na adong. Suka-suka po ng bata. Suka. Didig. Ning mata. Mo tutoy na po ni. Agay gilak. Gusto na ko atong pula. Mama.